Guys, good morning. Karon day guys magluto ko og utang Bisaya na pud laoy ja. Ipalit man mi og kuan guys, taong ja kay na daot naman ni kinahanglan din nilutoon na tanan ron kay daot. Bisay pakita natang naong kay white tripod. So ang plastering ang kuan daring. Ja daoton day guys na so sayang ning kuan na. Parang mahalar ba? Tulo ka buok, 60 pesos. So, tagpilag sa dani. Gikan ni sa ICM guys. Dito may ICM sa nga adlaw. So, naana ko daot na. Wa ko kabantay og pagpili daani. Na daoton man di ay. So, sayang 60 pesos tulo ka buok. Nga ni ka mahal ang kwalitunan dari sa Bohol. Dollar ka adyo agwan mo na nga mananam lagi ta kaya rong natay makuot. So wala na pero ang daginuton guys kasi ang 60 pesos. Og di mi na ma luto kay kanana ay gunja pa ninang hapon ana lata na. Sayang ka adyo. So kung magdaho mo daot di ay guys igahapon pa man ipalit. So kani sa golan ni na karon o na mapidaan dari hinatag pa ni na yung kubasa. Kung katong kuan manguling ko sa repro kung sa isaguldan ni basta kay way gisa-gisa ni kuwang naman ni og kamunggay kay wali kamunggay dari kay daplin magdagat. Daghan man siguro pud ni guys kay dagko man hinon pud di ka magmay sa imong 60 pesos kay dagko ang problema naman kay nadaot na. So money guys kari may daot na. So, pasensya na mo sa pakitag naong kay maratag nagwakpakon kaya patay panublay. Mukay pagmata, hinan sa putaog maragwan. Nandiyan kay sanang isudari hanggang huwag tubig. Kaya hindi maitom kay maghiwa pa ko sa kubasa. Kubasa nga gikan sa kubasa ang nanay. So, sang ipaso ning ang tripod guys kay wala gitay tripod. So, kaning kubasahan na ning gipakpakan. Nakakita mo daling ko basa. Pakpakan kay kaning mga ingani nga pagkaan guys. Kuan kanang na ay ganahan mas Marjorie si Jomar daning utan. So kubasa ganahan silag mga utanon kay manailang naandan. Diya guys, mag-iswer sa about sa mga bata dari, mga anak ni Mario. Kuan guys, kuan jang nga mga tawa sila. So problema nila guys o sila na laman ginagtagpud dyan. Ano na ay di Marjorie gid ang kuan sa jamahan kay si mangilak sa guys. Mga kaisgot labi nag-oras tingkaon. Kay sa tibok ni jang kinabuhi. Kawadad sila magbuwag sa papa kay sagad pagkamatay sa isang inahan. Diyan naman sang papa nag timani dyan. Tsaka katong saon na sa gamay-gamay pa. O ako'y nakatiman sa katong maarsa pa. So sa karon nga dindako na siya. Nga di na siya kumakatiman kay bagat na. Diyan na siyang papa ang nagkuha ni dyan. Minsan eh? Kung advice sa mo. Hmm? Advice lang sa mo. Bisa niyan. Matag ko kwenta lagi wala na pa mauna man siya sa akin. Ito bagay na sa mga iba din siya. Yatag lang number din katong loop. Kasi masaya pa. Diyan pa rin sa mga ito. Kisa na, si Jan. Akong advisor ba ka po? Ako, makalikong tapos tapos. Yan sa tasong tapos. Number. 09. Guys, yan na guys. Ang kuwan. Basa.
Asa itong mabingilo? Wala. Naman din yung ang niya. Wala, pero ka na. Ito. Ay, buong buong. Matiin mo lang. Hindi ano. Kain. Pagkano ko yung mga on, kaya nililigo yung mga ate. Da. Ligo lagi, boy. Gusto nini, nilubog balik. Ya, balik. Lubog balik. Karon ko na siya kita nga ni tinaw ang bagat. Tinaw mong guna good. Timingan lang kang habagat. Sa una gid boy, wa nay bas. Bas. Wa nay kanang kuan diha, wa nay kanang takanang mana. Wala nay bato diha. Ano naman ang bato mo? Ano ni bato niya? Habagat man. Wala na diha. Kinira wa nila po. Kano ka Ano pa? ka brother niya? Oh. Yan mo boy, ito na tapuyo boy. Tangan ko niya. Bumato ka dito boy, nalaga po yan. Asa? Ang Boracay. Ibang balay na yan. Ni pabangan nung kato. Ang salita. Ilang buro kay nila yung manto kay puti magbahas. Kuya, pati ito, hindi ka magtago dito. Ha? Bawal ka magtago dito. Bawal maglabon-bon sa Boracay? Bawal kay marang pulbos. Hindi makain yung pulbos. Diyan. Bawal ako magbon-bon dito sa Boracay. Pag-iso ka, nangyayang Pero ang problema, ang Boracay na ay buaya ni kalit gawas. Buhay na. Nakalitaw na sa lista nga kinako eh. Dati ito, tinaw ito. Knock off. Knock off. Nakalitaw na dagpa nila sa dagat, asa ko nutugikan. At pila ng kuan ha? At pila ng buwas ng dito. Kana. Kuyawa lagi sa mga tao lagi. Nagigo-ligo sila, kapag tanong nila na ni kalit gawas ng buaya. Ako, Dako! Ang mga ano, nagbuto-buto mo na mga. Hmm? Wait niyo kung ba? Bye guys, good morning guys. Ate, kuha na, nagbuto-butuhan, look. Ito mga isang buboy-boy. Ikaw, boy, Bin, nagbuto-buto man. Dito sa kuan. Sa... Di ba na mo buto? Ang tangan, buto-buto mo na, Kasi ron. puro tubig. Di kayo masabot naman yung mga kuan. Mga tubig. Di kayo nagmando, dito haring buwad. Sabay ako sa Oo, pwede ba rin buto-buto? Ay, sa bali, ako pa na luto. Kasi madugo. Ang buto mo na, boy. Ha? Ang buto-buto? Matubigan siguro mantika na. Ha? Matubigan ng mantika. Ah, magpo, buto ka man tika, wa man. Okay ba? Ang yaray naman, hindi sa gano'n. Tubig, uy! Malulungan ka ba? So guys, basta prito-prito ra o dinghan ka mao na nas jumat. Ja mga utan ka mao na po na siya guys. Sa liga na nas kusina po. Gusto lang kaya man.
Magkuan ay ko lang uwi ko mato. Kuan. Taong pinalit gapon sa ICM. Makuan na. Pero na madaot tuglogan na tanan. Nauwi niya ubasa. Ubasa o lagi ko itong gatong-galo to, iuli, no? Roy! Ito ang katang mineral galo na kayo, uli? Parang buntag, ra? Aw! Wala akong katubig, uli, tubig. Ina nga, mga daw papel assessment sa magpa-assessment mis mga bata, mga igiingan dito sa kuan kay Guys, kanunay si tatay din yung tawag na, no? Nasa igi istorya, tapos igiingan. So, sa panis tatay sa kuan, nag-uupod sa nitabo laging Mario. Kaya, sige sa pangutanag, kung saan ako ni-update. So, mani guys, sanggi pasabot si tatay kay, si tatay po, marapos sa kuan. Nalagay po sa sanitabo kay ag mga bata, mga po na dyan mga tinuod ng mga apo. So, mani guys, buntag sa do, takang tako sa ahong utan, nanawag si tatay. So, mutanan sa gansa ko ni update lagi ko ng Mario. mo di ay. Nga number sa nalaki. Mo po dyan ka na. Ay, iligan na naman na. Oo, naipirma na nila kay ba ni mapatagi sa abogado nga. Mula bag kasos buboy sila nini. Mula ban sila kaso kana si kay nag-ugkat dana, mapatawag na. Mabata gusto ko magtawag kay aron mahilaw ng naong na ng mga nag-ugkat kay lamay lagi mahuman na ilang iligan kay atong ilaban dyan ang ilang kasos putlong kam. Maugkat na ba kay maugkat na po na. Pero mga iligan, kumano na. Mga gani, humanan dyan ang iligan. Patawa ka kay bugado niya, ay may mga bugado pa ako na. Hindi ko naman yung mga bugado niya, kasi kakasahan na. Kaya ba sa ganas ng opisina, buing na. Kaya mo nung dyan kilina. Naman. Nagidaya ito tuloy, dahil manok tuloy, ngayon na tuloy. Ngayon na pao. Di ba ko sugaro? Maga. Isipin ito, bud. Pumatag ka, pamain mo, siksak sa bulsa. Guys, grabe dagat ron guys, grabing ka tinawon dya. Si Buboy naligo na to si Maxine. Kung dyan humanalamig pamahaw, wala mo na ipakita ka mga pagkaan sa amang utan. Basta kayo mata mga siwa utan. Dali man lagi kayo agdagat aramang tinawa. Sa sila guys, close na silang duha. Si Maxine og si Buboy.
Ginawa.